Hilin eh. Hi, good morning. Kami na po ni Aliana. Des Aliana. Hi na. Hi, good morning mga kaigsuunan. Sa lain-laing kalibutan bitaw sa laing rasod. Karon di ay dana ko bahay mo niuli ko kay nakoy tudo mo ato ko putlong kam kay nakoy handoon datos pan. Ano ni mo hina op. Aliana kay kudog baboy man eh basta nako kudog baboy. Sig sunod-sunod dagasa kuno ko. Mauban, nung tanas may gabi eh, og si Aliana dog ba kuno ta. Di balik Aliana gud mudog na at tuning nanay di kay mudog sa mama. Namin nung tana nga mudog ba kuno sa Aliana na ho. Ari ra ikod dug adlaw pero di ni sa mudog kay di ka na mudog sa inahan ato sa nanay. Di sa mahimo og di sa kadug ni nanay ato sa nanay sana. Mga tubita meron kuan sa engineer Dapiton. Nami tuzo. A few moments later. Dako enoon ka. Liwang ko sa una no. Naputi pa. Pila sa nanay isang gasang nga muron lagi kuno sa. Ikaw lagi nagabara na. Isa lagi. Kuan ka na kanay mamaligza kag ngana. Oh. Mamaligza mo pero May order. gasa na mo. Ingom sa kanang kadlaw. Mukuan ko kay wa may mahimo. Tama yung likod. Nakanay ko mo sa. Ay ba gisuwata na. Laki ng tulo. Ingon mas managlaki ko no. Dugay man na si Janing kuan, dugay mo kuan na kauli. Ansay nga sa imong YouTube. Nanay basing Nanay basing. Hindi ka na ko inja. Sa grabe na na basing. lagi di pa ko kamaw. Nagraman mag-practice. Magsigir gud kag video. Di tahi ra mong guyahang gi promote unta dana. Ano nahi dito ka? Haba na pay tag imong kuan. Dadto man to sa unas tindahan ni Mimi. Patahi ko panti. Tindahan ni Mimi san hawa ko kay di bawal mang mayor dadto sa una dito pag bugi. Tindahan naman ka Ano ko sa amo? Nasutindan sila. Kampo. Ampo. At bang salutuhan. At bang ila ulula din ila. Ula din. Kisa nga nila ilang masa mong pikiro ba? Ula din taga puti man ang baji. Ula din. Ulo din. Ula din na ba? Pero man tinang. Natilaw eh. Pero inita para ba? Ilo ko sabi. Pero lami ara ba ni? Sila ko eh. Kinapog ko. Ano video? Na. Sukulit mang Ay, salamat. Minanay basing. Nakatilaw dud ni oh. Hala. Ano? Okay sa kong ganahan. Hatag nang. Tilim laman. Or nalagay uban lagi. man na. Puti. Dunoy sa kurit. Hoy ning sipat ni magbata ret taga eh. Oh, doon sa sipat ni. Ni si ano? Sian, sumano? Sumano brown de. Wag na ka. Ni si ano? Hoy. Sumano brown? Sumano brown yan. Able heret. Kuan man. Sa kanya sa dupa na naman nakaruto na. Kaya ako. Yang madaan na nga. Mo bisita ko sa ako'y madaan dali-dali ko. Brown, di ba? Sumano brown? Promote isang channel. Nanay basing, nanay basing. Nanay basing. Diba nga? Apil po tiri. Ay, ko usa kay pakilo. Tagay sa kurit. Daghan man ha. Dagbayadan yung nabayad eh. Mother makamidawat sa imong Pila man yung buhok? Lagi ko ang may mga promote na. Ret, tagay ko isa. Dagke ramane og naay mo order tapos ko gagmay man. Kaya pa sandi ko. Tabi zaman na. Nalagayan puti. Inay Alaling kaan ko ra ba ko ibayad? Basin ko nog nanas ilina ba mo adto ko kay papa yan. Ay, matong uli. Kita di mo sa una. Kita ni. Ano na di man kamo kuan. Dis lagi ni mo tong kanda mo ko sa isang kuan. Sob. Yung mga iro dito. Dito mo uli sa kahapon dito mo lay mo adto ko kay papa yan dali ng suman. Order na mo. Ganun sa pilan mi. Order ra ko pa bundir. Kuning buhok lagi ni pero dagko ning isa kay special made man eh. Pero og Gusto ra para maninimo. nimo, ikaw malagi ni kaon. Ako may dai ko na sa daning balibal ko bahala kay sida. Palagi ka dai. Sana all. Nanay jud. Dito man dito ka sa una. Na ito dito ni nakita ta datos. Sa ilina.
So, kung nakita pa tabi naging buwan, kaya naputi ito krito. Ano na may gamit? Safeguard. Ako. Safeguard lang yun. Safeguard nga pink. Kanang ping. Kaya mga oras may brato po. Pabi tao ka nang magsige makugjakit-jakit. Tagas ko kung sanay, naglakaw ko. Kaglakaw. Nadigay nga ning ginaling man ning bugas no. Napagaling mo ko daan. Ako. Wala yan, guys. Sa nga masig na mauhan to dahil nga hindi mo nga Guys, pamanin sa mo. Dahil sumon nga brown. gamay eh home. Gihi mo ni Nanay nanay bas, ha? murun. Ako kuha nila guys, moron. Dili brown. Mo ni kuan sa litin. Inahang. Amuro nila ni Manang. Kaya lamang kang Manang. Kaya maestra man to na mo. Naay puti ito siya nag-ingana. Lagi, mura pa Sakto ni dang paglag kay kompleto nas rami. kapat-tampat ba? Puti ja. Nya, pamanin sa mo ni. Bilabay naman sa lima nga ni kay mawang ko no. Karon po. Sige maglabay. Nanay basing channel kay basig gusto mo makatod og ng mga lutong tahi-tahi. Manahi po di mga panty, mga sa padha. Bisag unsa. Patahi ta lang. Magpatahi lagi ta kay gatong panty wala abhag na bilhan. Madyo tong tinahi kay Waman. Magsige Ligton mo dito. katawa din isang vlog lagi. Kaya muangay ko sa imong vlog. Malingaw ko. Dili bayad dir. Natulala mas liksi nang nagkaon. Gilamian. Taga eh. Kita na lahi manis ang Si sumo. Aliana di. Ay asarang Aliana. Ang nanay ka sunod-sunod di sapod. Kuan lakaw lagi mi dito sa boss kay Ba't hindi mo na- yung giuban. Inkiban. Pagtes di mo makadungog mo na ako. Ikan mas namo sa mga gilami ka mo. Uy, buot. Bakit di mo na ingkiban, be? Bakit naman nang giban bi? Ang kay konti hindi mo ba gustuhan? Gusto na kasi sumang na brown. Bakit di na ingkiban? Hindi ka mo ni ja. Wa mo kumada. Dahil kay kuan man. Kaya na nagminto. Adi ice cream ko no. Pag divorce nila. Pag file pa nila o kuan. Kanon na ay. Ikaw man dai. Ang petition. Hindi na kumakuan. Taprami na ice cream, taprami. Mabi tayo ng kalangan ni Jan. Tuig na siya des. Ay mo ta ko eh. Kung sa tayo ako nubag na mahawak kadto ay sila. Taro, itagay. Roy. Ha? Kadto ko ni kuan mo ron. Kaya ganahan mo na may gusto kang order. Ganito ka mag-game mo na na. Makuriyes ko ko. Ay, tawa. Dilaw kay lusuran kag lamay kay. Di sa kay kuno, ikaw na. Ha? Ako pag humana mo pangaon, pagawas. Oy, pangaon. Pares kang pila lagi sa una, damay ka pila. Lahi lamesa. Ina matoy puti. Batik mo nung isa, may ba? Ikaw na tilaw nay, ikaw na tilaw nay. Tilaw. Kaya susuga pa nila lagi na. Di sa tilaw nas na nay. Kana sa Alexia kay sa Ala dia pa dingi. Wa man sa mga kay kay isang ng mata kay budbud man. Di tabliza man. Tulami nay. Dia ay dali si an mo naman kan. Pait man. O sa bata pa. Hamo ko ni mong ni dunay magwa mo gus nanay. Bata pa man siya. Pero mo edad. 68. Na. So nay. Dito ka. Ay man. Puro bata pa. Lami lagi ning nay mong birthday. Ing na lamang ko kay puskang giza. Tatwila man eh 5. Yung bayra nay. 5 pero gagmay rag 5. Aga na ginatod na niya kay hatag. Butso man nila maligang manang. Ayan, nagalaga. Ag 5 gagmay ra. Mahal bag jag tablida. Mahal bitaw. Madyo kay pilit, kay brato rag pilit. Buton na. Lami ang sago lami ah. Naglamas na nila. Ikaw ko habay ako una ning tilaw. Wa pa mo ning gawas. Are di lang sa tilaw atong hatag ni Erson. Diyan na diyan. Sa ato sa hang anak nga. Naitindahan. Usapod aho. Dato ang ba nahilig mo nagpahumot. Tagsa sila pahut bazig laki man. Mahurot na may isang pahumot nga da sa Amerika. Arang daghanag da. Nakituig naman kasi sa. Wala lagi iligo na. Tamis man ay. Da arang hiligan mo pahumot. Nangita man nagisapot na kay nagbaklay mis ubos. Nangita sa lulipap. Nihapit mi daon doy Mindes way lulipap. Ila antuni na wapod. Salamat ha. Namawala lagi mo. Jawa na nun si Jay. Aw tayo mo gibahin-bahin. Salamat ha. Mo-order lang ako nimo ni Tus kuya. Nara mo kada na. Promise. Ngitangan ra lang pala. Niblis ka lula day? Niblis kang lula. Uy, niblis ni lula. Oy, bawa ta kaya na Nanay Basing English. Muli na ra pa na siya kay mo
to na siya sa idang kagumangkon. Adi nang bana magbalag dun. Ipot ka na idang lab. Salamat ha. Arang i-promote mo sa. Oh, salamat. Oh, salamat po. Salamat sa moron. Mas kampo po doon. Kampo. Si kamusta man si Kuang karon nay. Mga musta pag nanay. At bang me. Nagi kay adto mo ko ila sa unang batin. Sa unang dos ano pa? Marag di na ni manager istorya. Nanay kay Anak ni Berta, pili anak ni Berta. Kamusta gan pangalan ni Berta? May nga naman eh. anak na. Awa da anak. Dali ra mo mag-istorya dai. Pag napatay mga anak, ang panganay ag kay na makuran. Kamusta ka po, Berta? Tama sila. Bertawan? Nadi kompon mi. Bye-bye. Bye-bye Lola. Salamat sa inyong salamat sa moron. Nga lami. suman. Lamig ng moron. Salamat sa suman. Liwat, mibigal. Tagalog pa. Sige na, salamat po. Ana mo dai lulipap. Labong kabang po naglulipap bilan to nina. Excuse me, di padaan po ako. Meron akong gagawin sa bahay. Ana ba dari padong buhay ko? Agi na. Agi na dem ko ni agi gahapon. Salamat eh. Mo, liwat, mibigal. Buang pa ng pila no. Buang pa ng pila mag